mingaw mang balaya. Nang lakaw na po rin yung mga tawhana ba? Oh, kapuya ning amahan ta. Ay, nangahoy man di ay. Asa man yung mga igsoon god? Nakaw man to. Ay, Unsa man pa? notebook ninyo, kabalo ba kakarong Lunes ting klase na po? Asa ko naman mga bata aron? Tawagan ko dito. Ken! Ren! Paulet! Wala sila pa oh. Ang karon pa mo nang uli. Hapon na oh. Wa mo mga pangabo. Unsa man mo oy? A few moments Ay, money later. game. Kumarin. Atata, kay high school na siya. Alam, pingin na ninyo ha. Magay, pag gison-gison na po, drawing na po. Kayong buhat, puro mo drawing sa eskwelahan. Huwag mo'y mahimo. Ay, unsa man pa? Pamubay man eh. Ay, huwag mo galing na. Ibalik ka sa tindahan. Ay mo pang eskwela, oy.